Makatandog nga panghitabo ang nakuhaan sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa usa ka batang lalaki kilid sa usa ka fast food chain sa General Santos City kinsa nagatubag og iyang module human mangayong hinabang. Ang report ni Cyril Chavez. Dini sa usa ka fast food chain sa General Santos City, nakita sa GMA Regional TV 1 Mindanao kining batang lalaki nga nakapwesto sa drive-thru section. Doon na kini dala nga daw module nga ginasulatan apan inigdunay moagi nga sakyanan muundang kini sa pagsulat og dayong manglimos. Sa among pagsubay, kining mga four-wheeled nga sakyanan daw wala gitagad ang bata. Gawas ni ining tricycle nga mitunol kaniya og hinabang. Kining truck giduulan sa bata apan gibalibaran kini sa driver. Apan pagbalik sa bata sa iyang pwesto aron motubag sa module, gitawag siya pagbalik sa driver dayon giitsahan og hinabang nga dilata. Among gikahinabi ang bata og didto among nasayran nga siya si Abdul Rahman Jagaw, 12 anyos nga taga Barangay Labangal ug usa ka grade 6 pupil sa Saludin Anas Elementary School. Dili lang ko gan sir kay Biasang gyapon gistambay lang gyapon ko sa balay. Wala gapangayon lang ko sir kay apigado mo sa balay gud para makatabang pud ko. Sumala niya, sukad nga nag-lockdown, naglisod sa pagpangita og panginabuhian ang iyang mga ginikanan. Busa iyang nahuna-hunaan nga diri na lang siya mag-answer sa iyang module samtang nagapangayo og hinabang sa mga sakyanan nga mohapit sa drive-thru. Matod ni Abdul, lisod man tubagon ang modules kay walay mapangutan-an. Padayon gyapon siya kay alang kaniya importante ang pag-eskwela. Dili sab kuno niya ikaulaw ang pagpanglimos kay kini alang usab sa iyang kaugmaon ug sa iyang tumong nga makatabang sa pamilya karong pandemya. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.